Pero mo ni akong bota na guys. Inigbispera sa 24 kadlawon, magpaboto na jud mo. Pabuto. Mabotahan na inani. Welcome back to my channel mga ka-mindset. Data dire karon sa City Hall of Talisay. So watch out dyan kay Mayor Samson Gullias bikini man. So guys, data dire pauta na itong mga mindset sa mga tao. Happy naman Christmas karong ugma bispiras naman. Magpaboto na batang tanan. Unsa kito yung ta boss? Marlon Aguilar. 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 Ikaw sa mga Freddy. Akong lolo Tagasa mo si Boss Marlon. sa Pabohol pero kami din nagkinagmay Doon kayo mo boss. mga 8 years na. Asawa si ma'am. Sa ito nga to ma'am? Madilin. Siyempre, taga-Bohol, Kisan. Yes. Ija-ija, aho. Ija awaw. Alright. First time nyo doon, ma'am, or permit mo doon? Permira. Permit mo doon, kaya doon naman, no? Okay. Kaya hapit na magpasko, kay Ugma, di bisperas na. So, lagi mong mga handa, na? Tanawon lang niyo sa handa. Tagay-tagay. Gamay. Kung may handa, agad. Muna na kubotan na. Bisperas, magpaboto mo? Dili. O sa kayo yung nga na to, boss? Sa iyo ko, Jake. Kojik, sabon. Rojik. Rojik, okay. Wrong spelling wrong. Tagasa man ka, boss? Taga Toledo, gyud mi. Yan ang lahat, medyo kay nindot man. Maugin. Beto. Liwa mo no, sa ikaw, ma'am. Yes, sir. O sa yung nga niyo, ma'am? Sarah, sir. Sarah? Yeah. Sa yung hair mo? Hello. Hey! Wala. So, layo kasi nagyalagan kasi lima kag Toledo pero pwede daw kumutan hapit ng Pasko ba? Naginahanda no, siyempre, ana. Naagyud. Tagay-tagay. Gumay. Atik-atik, kaya may lumad ako kung tagayagan. So, muna yung kumutan na, guys, hapit ng Bispiras, karong alas 12, 24, magpaboto ba mo? Buto kaayo. Kamam. Hey! Taga-sa kita, ma'am? Taga Apas Lahog. Apas, ano sa kita yung name na to, ma'am? Connie. Huwag ilayo sa lagan, ma'am, na. Limang kagapas na vote rin, no? Apas, imo kuhan, Talisay. Ikaw, boss? John Paul, taga-aso ng John Paul? Lahog, unsa may kaso na to? Joke lang. So, hapit ang good ka ng Pasko, boss. For sure, lagi mo handa na, no? Ginagmay. Tagay-tagay, no? Always man dyan. Ano ba? Sa kana Correct. handa. So Malaysia na kumputan na guys. Happy na mag-bispiras karong 24 ugma naman jud. Magpaboto ba mo ha? Ay. Ay! Dili. Sir. Dili. Paboto nga fireworks. Sure, ano ba? Taga sa ka, ma'am? Taga Tabono. Nya say name na to, ma'am. Angeline. Angeline, gala ka tabono pa doon, ma'am. Wala ka. Sakay. Ikaw, sir. Taga po. For sure, couple mo. Pila mo ka tuig or pila kadlaw? Years na. Years. Pila ka years? 1 year. 1 year na mo, over forever, di joke lang. Sir, happy to magkipasko kay ugma, bisperas naman no, kay 24. Siyempre na, ganyan mga lechon na kao, no? Og tagay. Wala. Atik-atik. So, muna na kung na guys. Karong bisperas sa 24, alas 12 sa kadlawon. Magpaboto na ba mo? Fireworks. Ikaw, sir. Fireworks. Atik-atik. Ito yung ano to, boss? Kinit. Taga? Linaw. Linaw. Medyo dulo po gamay. Ikaw, ma'am, sige nga na to, tagasa ta. MJ, taga Kandaya. MJ. Mong si kaso na to. Hindi, joke naman. joke lang. Dugay na mga kuan. Pila mo kay years or kadlaw? Uyab. Years ka pinag. Mo ba? Pila mo kay years, sir? Sa katuig kapin. Sure na. Si mo ni Sir ko, hapit mo yung Pasko. Ugma, bisperas naman. Nakagin magkuhan, gin mo na, maglitsyon, magkaan, anak. Inalagit siguro pero di mo ko celebrate ng Pasko. Naglash siya ba yan? Mausa. Dili, reason na. Pero mo ni na kumputan na, guys. Inigbispera sa 24, kadlawon, magpaboto na dyan mo. Pabuto. Mabotahan na inani. Ay, mga alamis ka, ni. Boss, unsa gito yung ano, boss? Jeffrey Ada yan niya. Tagasa si Boss Jeffrey. Lawan, dos. Alawaan. Ikaw, ma'am? Ella, taga? Poblasyon. Ano yun ka taga Manila, ma'am? Katong Ella, ano? Taga Poblasyon, Talisay. Dolo. Mo tanda lang ko, siyempre, couple mo gano'n mo. Pila mo ka adlaw nga uyap? Ay, di ba pila mo ka tuig or buwan nga uyap? Bag 2. 2 years? Wow. 2 years mo, sir? Sure na, sir? Sure. So, kani ba, hapit mo yung Pasko. Ug mabispiras na mag sure ginanagin ang mga nanda nung mga lechon-lechon. Ikaw, sir? Tagay-tagay.
Nan lagi. Mo ni ko po na guys, kay bisperas may ugma alas 12 sa kadlawon. Magpaboto ba mong duha? Oo, glanta ka. Ah, ikaw. Unsa kita yung name na to ba magtagasa? Darlene, taga Puok. Ah, tabaw daw la kayo. Ikaw, Os. Mandawi. Manawi, layo o sorry pero may gugma ba no? Siglayo kayo. Ana gina, di ba boss? Dugay pila mo ka buwan or ka adlaw or katuig nga 3 years na. Oh. Nya ma'am, kanang bisperas magigugma sir. 2025. Happy mo Pasko. Sure na gina ka mga lechon, ana nya. No, na may lechon, anda. Ay, litsunay. Akaw na dito. Akaw na. O mo ni dako mo tada guys. Hat karong bisperas 24 sa kadlawon. Magpaboto mo duha. Sobra pas boto. Unsa boss? Sobra pas boto. Ikaw ma'am. Paboto rin. Eh! Taga saan kita, boss? Taga Puok. Talisay. Talisay. Ikaw, ma'am. Siyempre, taga Pok, kapon. Taga San Fernando. Sir Fernando, ikaw, ma'am. So, ang gugmag, yun, no? Grabe, no? Ma'am. Ma'am, saan kita yung name na to, ma'am? Fee. Pili mo katuig ni sir nga, kuan. Kuha na, 2021. Getting stronger, gid mo, no? Oo. So, ma'am, sige na maglag dire or kuan. Karon pa sa. Anong pasad? Busy. Ay, dako kay bautan. Happy din magpasko, ma'am. Bisperas ugma. So, for sure na gini ka mga lechon handa, ana. Og tagay mo sa dako ang tagay. Ano? Oo, naman mo. So mo ni dakong botahan na guys. Inigbisperas sa 12 sa kadlawon. Magpaboto mo duha? Oh, paboto. Oo. Si ma'am. Okay. Taga sa kay ka boss? Iniyawan. Iniwan. O unsa kay to name ng to boss? Jane, Manila. Yung artista yung pangan si Sir JN. Ma'am, ikaw ma'am, unsa yung mga ano taga sa ka ma'am? Bibian na pa taga inayawan gyap. Ay, iniwan. Silingan na din mo. Di Argao ni siya. Argaw yun. Oh, kanang gugmag yun, no? Bisan mo sa kalayo, no? Yeah. Ano? So first time niyo dili sir mo vlog diri. First time pa jud First no. time. Oh, Ikaw yes. sir boss. First time. Mao gid. Ma'am, og sir kanang bispera sa mirog mabatas ko. Sure gid ko na gini kanang mananda lechon mga ano. Yes na gamay. Gamay. Kanang pampamilyar kay for man mi kabo. Ay mausad bitaw tagay sa na gid na. Malayo sa start. Ano ba? Kapti living ba no? Oo. Ano? So guys, mo ni ko buta na guys. Bispera sa good. Inig as 12 sa kadlawon. Magpaboto ba mo duha? Duty. Duty tanda, duty. Yeah, ma'am. So una ma'am. Ugma na lang. Kami lang magdala mi pabuto. Taga sa kay ka boss? Tagadaan Bantayan. Kanang singa na to boss. Joffrey. Ikaw taga Jeffrey. Taga Dan Matayan. Ikaw ma'am, ano ni mo taga asa ka ma'am? Taga Camotes. Lagi okay. Pero doon ba na Dan Matayan og Camotes? Layo no. Kaya ang gugma gyud grabe gino. Pero first time niyo diri or sige na mo diri? First. Yeah. Ikaw, para may nakadiri ba bakit ma'am? Okay. Schoolmate mo before? They said okay. So happy na mo Pasko gid ba? Sure gid ko na gani mga nanda, mga lechon, mga kuano. Nyatik. Tagay sa ma'am, no? Ano ba, di ba? So, ulit ako botahan na, guys. Inig bispera sa alas 12 sa 24. Magpaboto ba mo, duha? Paboto Quitis. Come on! So, more to, guys. Kinsa inyong pinaka-the best o pinaka-lami og tuba, guys? Comment down below. Kay makadaog man og Gcash. That's all for today's video. Mindset ba nung sa natuog mo?